Mayong gabi or mayong adlaw kanaton tanan mga kaigsuonan ko diha ni Kristo, labi na gayud sa akong mga kaigsuonan mga Katoliko. Amo mong gidasig ug giagni sa pagparticipate sa among debosyon sa pag-ampo sa Santos nga Rosaryo matag adlaw tanan sa matag gabi. So amo mong gi-invite pinagi sa pag-ampo sa Santos nga Rosaryo sa Binisaya nga Giya sa matag gabi sa may alas 8:30 sa kagabion. So inaot kay inyo kaming ubanan sa among mga pag-ampo sa Santos nga Rosaryo sa tibok namong banay ug tibok namong pamilya. Ug ang Ginoo magadugang kanato sa kadasig o kusog sa pag-atubang sa daghang matang sa mga pagsulay niining kinabuhia, pinaagi sa pagpamalandong sa mga misteryo matag adlaw sa kaagi ni Hesus uban sa iyang inahan ang mga Birhen Maria. Pinaagi sa atong mga pag-ampo sa Santos nga Rosaryo, makabaton kita sa kalig-on kadasig o lig-on kita nga matubang sa tanang matang sa mga pagsulay niining kinabuhia. Ug sa among gidasig mga kaigsuonan ko diha ni Kristo, ilabi na gayud sa mga Kristiyano Katoliko sa pag-participate sa pagpaminaw alang sa itong mga pag-ampo matag gabi sa Santos nga Rosaryo. Kini nga mga pag-ampo maayo kayo kini alang sa tanang mga kaigsuonan nato, labi na gayud sa dunay mga problema sa ilang pamilya, problema sa relasyon, problema sa emosyon, problema sa mental, problema diha sa atong tagsa-tagsa nato ka relasyon sa tibok banay o pamilya, og ingon sa pinansyal o sa kalampusan sa tanan natong mga pangandoy ug tinguha. Ang Santos nga Rosaryo gamhanan gayud kaayo tungod kay kini gitudlo man pinaagi sa mahal nga Birhen Maria nga maoy atong dangpon nga mga pag-ampo alang sa kahimayaan sa iyang anak nga si Hesus o sa pagpasidungog sa mga misteryo sa kaagi sa iyang anak nga mao si Ginoong Kristo nga mao atong manluluwas ug atong Dios ug Hari hangtod sa kahangturan. Ug sa atong paminawon kanunay ang mga misteryo sa matag adlaw diha sa misteryo sa kasakit, himaya ug sa kasilak ug sa misteryo sa kalipay. Sa pinagi sa mga pag-ampo sa Santos nga Rosaryo, kitang tanan magmalipayon o magmadasigon kita bisan pa man taliwala sa mga problema o mga pag-antos nato nining kinabuhia, malaumon kita na pinaagi sa gisaan ni Ginoong Kristo uban sa iyang mahal nga inahan ang iyang pinalangga kaayong esposa. Kita iyang maproteksyonan sa mga katalagman o sa tanang matang sa mga kaguliyang o kagugot o sa sala. Pinaagi sa iyang inahan nga mao si Mama Mary o pinaagi sa iyang higugmaon nga panabang. Kita iyang dalhon o agakon ngadto sa iyang anak nga mao ang atong manluwas nga mao si Ginoong Kristo nga Hari ug Dios hangtod sa kahangturan. Ug sa kining tanan ato kining gilauman ug ato kining maangkon, pinaagi lamang gayud ni Ginoong Kristo nga atong mangluluwas. Ug busa ako naga-invite kaninyong tanan sa pag-join o pagminaw kanunay sa mga misteryo sa matag adlawng tanan matag gabi alas 8:30 sa matag gabi. Dinhi sa ato ang channel sa NWB Noel Oro. Daghang salamat kaniyong tanan ug ang Ginoo magapanalangin kanatong tanan sa ngalan sa Amahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Mayong adlaw o mayong gabi kanatong tanan.